Laag og soroy ta dire sa Old Port Tumoy, direk dapit sa Airport Road, mga kalagan, sa Taluto. Naidagan ni mga unahan, mga kalagan, oh. Grabe ang bisita, mga kalagan. O sa mahilig, mga kalagan, natay mga foods baligya dire, mga kalagan, bisita mo dire sa Tagbilaran Old Port, dire sa Taluto. There you go. Ha. Dara, dara, oh, dara, oh, dara, gwapo. Guys, shout out, guys, ha? Gupits. Wah, jamu sapi oi. Sapi, ayos gutan oy, sapi. Jamu oi, jamu sapi. Bangun suku. Bangun suku. Ah, discount, discount. Uy, bakit ba? Ui, ui, cuti. Si Maya. Hindi ang mayo. Maya, Maya, Maya. Dapat ni cheese lang ha. Butter wala pa lang kayo number na. So, tara. Oh, dancer. Ito naman cheese nan. Pili nga lang, Paul. Oo, magaling. So, laag ta diri sa mga kalagan, no? Here we go, here we go. Kauban na to ang mga kalagan dire, kalagan yung mga friends na to dire. Awog sa nang laag dire og nangaon, mga kalagan. So welcome, welcome dire sa Bohol. Tagbilaran Old Airport, mga kalagan. So, tara, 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 tara. Bisita pa imo, ah. Grabe, di na makaya sa tuloy. Ata plastar. Kuya pa ko hapit. So adunay litson na to dire o mga barbecue, mga kalagan. So here we go, here we go. Pili na kamo, mga kalagan diha, oh. Sus, tanaw lang tawa.